walay nada. Apani mo akong gihigugma. Ang silot mo angay ako tungod sa sulti buhat kong batiya. Apan gikuha mo og mihila ka. Amahan pasayloa, wala masayod sa gibuhat nila. Pasayloa, pasayloa sila. Amahan pasayloa, wala masayod sa gibuhat nila. Pasayloa, pasayloa sila. Pasayloa sa ako. Dalaygon ka, O Diyos, o akong Diyos, nagbuhat sa langit o kalibutan. Imo ang himaya ug ang tanan kong kadaugan. Imo ang tanan nga dungog, kay ikaw man ang tinuod o gamhanan sa tanan, o akong Diyos. Dalaygon ka, O Diyos, o akong Diyos, nagbuhat sa langit o kalibutan. Imo ang himaya ug ang tanan kong kadaugan. Imo ang tanan nga dungog, kay ikaw man ang tinuod o gamhanan sa tanan, o akong Diyos.
ngayong adlaw na usab kaninyo na naminaw. Kung first time ka naminaw ni ini, God bless you. Kung nagsige kag paminaw, I know that God has been blessing you also for all the things nga iyang ipadayag, mahitungod kaniya. So sugod na usab ta sa laing pagtuon sa biblical overview sa Holy Spirit. Ug ako ning gikuha sa ESV Biblical Doctrine Overview. Ug ang particular nga topic atong tukiyon karon mao nga ang balang espiritu naghatag og himaya ni Jesus Christ. So na ta magpadayon, magampo ta mga katawhan. Buto ta sa atong mga ulo ug atong ipataas sa Ginoo ang atong pangunahon kasing-kasing. Amo langit no balaan nga Dios kamhanan sa tanan. Walay makatupong kanimo, walay makalabaw kanimo. Walay sama kanimo sa imong gugmas, sa imong kabuutan, sa imong grasya, sa imong kaluoy. Wasay sama kanimo sa imong kasuko. Kay kung ikaw masuko, Ginoong Dios, mudugdug, mukurog ang kalibutan. Mamahan, ikbuan kagayod namo, simbahon kagayod namo, ug himuayon taon nga matag usa nga naminaw karon makailagayod kanimo. Kung nakaila na sila mulawon pa sila, kung wala pa, Ginoong Diyos dad-a sila, kabiga sila sa imong kaugalingon, kay ikaw lamang ang makabuhat ni ini o Ginoo. Ang amahan magabira sa makatawhan ngadto sa anak, ug ang anak magabira sa makatawhan ngadto usab sa amahan. Ginoong Diyos, imo ang tanan gayong dungog himaya sa among pagtuon ni ini, himo nga ikaw ang magatudlo usab kanamo. Ayag tuguti nga ang among mga panghunahuna mugwander, maglakaw-lakaw o musud gawas ba sa pagpaminaw, kundili help us Lord nga ma-establish ang among hunaw na kasing-kasing sa pagdawat sa mga kamatuuran nga imong ipadayag din hikanamo na usab. Imo gayon na tanang dog himaya o Lord. Amo kaning ibalik pinaagi ni Kristo Jesus. Amen. Ug amen. Sumuhatag-tag review natong nasayran sa atong previous nga mga studies kinsa ang balang espiritu, unsa iyang personalidad ug kinsa siya sa iyang pagkadios. Atong hibaw-an nga equal sila no sa amahan ug sa anak. Then atong nahibaw-an sa nangagi usab nga siya ang nagpanglihok sa ministry ni Jesus Christ. Last week, we came to know also nga siya sad ang nagpanglihok sa mga katawhan sa Dios. Muna karon atong tan-awon ang lihok or ang papel sa balang espiritu sa paghimaya ni Kristo Jesus. Pero unsaon man paghimaya o paghatag og dugong himaya sa balang espiritu ni Kristo Jesus? Mao kini, iyang hatagan og himaya si Jesus Christ pinagi sa iyang pagtestigo sa gibuhat ni Kristo Jesus nga kaluwasan, ang nangagi, ang karon ug ang umaabot pa. Kay hinumduman nato sa John 16:13-14, siya ang espiritu sa kamatuoran nga ipadala ni Jesus Christ. O ato ning basahon ningon si Jesus, apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran, tudtulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundi sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon niya ako ningon si Kristo Jesus, kay ang aniya kanako iya mang dawaton og isulti kaninyo. So makita nato nga ang balang espiritu nagpadayon siya pag-point no sa mga katawhan ngadto ni Jesus Christ. Ang iyang beauty, ang wonder nga makit-an unta nila diha ni Jesus Christ ug ma-inlove sila ni Ginoong Jesus. Ug unta naa sila'y kasing-kasing ug kinahanglan nga ganahan ko may sama ko ni Kristo Jesus. Ug sa dihang maangko nila si Kristo sa ilang kinabuhi, sila sad mahimo sad silang mutudlo or mahimo silang signboard sa ubang tao nga muduol sila ni Jesus Christ. So sa pagtestigo sa balang espiritu kinsa si Jesus Christ ug ang iyang mga gimbuhaton, ang balang espiritu sa laing pagkabahin
ma-honored sad siya, mapasidunggan usab siya. Kay nga naman, kay ang believer o ang magtotoo ni Kristo Jesus, mas musalig man sa balaang espiritu sa dihang ilang masinati ang iyang mga lihok diha sa gibuhat ni Jesus Christ o nganhi sa ilang kinabuhi. So atong makita nga ang tinibuk-an nga gibuhaton sa balaang espiritu mao gayud ang paghimaya samahan pinaagi ni Kristo Jesus. Busa ang Holy Spirit mao gyud siya mo empower, mo gahom, no? O mo anoint sa tao sa Dios aron in return ang makatawhan muhatag og pagdaig, pagsimba, paghimaya samahan pinaagi ni Kristo Jesus. Kaya nakasayod ta kung mahimo na tang magtotoo diha ni Kristo Jesus ug mituo ta nga siya lang ang bugtong Dios makagahom ug manluluwas, managingon nga kung asa ka nipusta kang Jesus Christ, daog ka. Kay kung magpadayon ka sa pagtuon sa pulong sa Dios, makita nimo nga ang kaluwasan dili jud atong paningkamot ug wa gyud tay ikadugang ni ana para ta maluwas, kundili ang kaluwasan sa tao lihok lamang sa Trinity, Amahan, Anak ug Espiritu. Kaysa dihang kita nahimok tang kabahin sa gingharian sa Ginoo, ang Ginoo nagkontinue sa paglantaw nato, pag-atiman ka nato pinaagi sa pagpadala sa balaang espiritu aron motubo ta sa atong relasyon sa Amahan pinaagi sa sakripisyo ni Jesus Christ. Kay ang incarnate or ang human o ang tawhanon na kinabuhi ni Jesus Christ, ang Amahan nagpakita nga mahisama ta kaniya kung doon na tayo pagsalig diha sa balaang espiritu. So mao na nga kung tanaw na to ang atong outline mao kini. Nga ang Holy Spirit mo glorify siya ni Christ Jesus. Una sa unsang pamaagi. Pinagi siya paghatag og lamdag sa Biblia. Makita na to sa Lucas 24 verse 27, chapter verses 44 to 48. Ikaduha, ato makita nga ang balang espiritu muhatag og pagdaig sa ngalan ni Kristo Jesus pinagi sa iyang pagtuga or paghatag og gahom sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Makita ni nato sa Buhat chapter 1 verse 8. Ikatulo, pinaagi sa paghatag og bag-ong kinabuhi sa tawo nga moila nga siya makasasala ug mudawat siya ni Kristo Jesus. Makita nato ni sa John chapter 3 verses 5 to 8. Ug ang ikaupat, maghatag og dungog himaya ang balang espiritu ni Kristo Jesus sa dihang himuon niyang balaan ang usa ka magtotoo. Romans chapter 8 verse 29 ug 1 John chapter 3 verse 2. So mga rita sa ato mga punto. Punto numero 1, ang balang espiritu muhatag og pagdaig ni Kristo Jesus pinagi sa paglamdag sa Biblia. Nasayod ta nga ang Lucas 24:27 og chapter verses 44 to 48. Usturya ni nga ang duha ka mga disipulo ni Kristo Jesus human siya namatay, lakaw siya uli sa ila padung sa Emmaus. Gipasabot sila ni Jesus Christ, gi-private tuturan sila ni Jesus Christ. Sumao na yung hitabo. Lakaw sila sa daan. Bugat kayong ilang mga lakang o ang ilang mga murag bugat kaayo. Saguyo kay siya sa ilang mga huy kayong ilang mga abaga. Desperado sila. Tingano man ang ilang gilauman nga maoy nga leader nila nga muluwas nila gikan sa paglupig sa Roman rule diha kanila namatay. Wa sila magdahom nga mamatay pero ang Ginoo na sige nag-ingon nila pero wa sila naminaw ni ana. So sa ilang paglakaw si Jesus Christ nikalit og butho silang likod. Okay, nya nangutan na, "Uy, sa man ninyong
kuan din ha gisuryahan. So ilang gisultihan sa mao ni na mi leader nya gidakop nya bilansang nya namatay karon nya mao ni karon luoy kay mi lisod kaay mi naglaom man ta mi nga siya gyud ang taang among manunubos nga muluwas na mo ning kalisdanan nga among naguman pinagi sa pagpanglupig sa mga Romanhon. So si Jesus Christ yang gidasig sila pinagi sa paghimog Bible study gikan sa Genesis hangtod sa tanang last nga propeta nga mao si Micah. Okay? So, nag-Bible study si Jesus Christ, nagsulti siya sa Lucas 24 verse 27. O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti may tungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Now, sa dihang padung na sila sa village, hapit na silang niabot, ang Ginoong Hesus, mura siya na masangil, nga mura mo padangin siya lakaw, yaningon na yung duha. Uy, gabi, na kuyog na lang namo, yang nga rin na lang higda. Okay, so, kuyog siya, nimukaon na sila. Sa dihang mukaon na sila, si Jesus Christ ang nihatag blessing. Iyang gikuptan ang pan, ug iyang gibuak, ug iyang gihatag sa matag usa. Then, diha-diha dayon niya abli ang mga mata sa mga nasabuyo nga disipulo ug nakaila sila, uy, si Jesus Christ mo dito atong kuyog. Okay, then nawagtang siya. Now, dali-dali ni sila balik sa Jerusalem. Man itong makita sa verses 44 to 48. Pero before padung sila ngadto, lingon sila diha sa Lucas 24 verse 32. Dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing, sa dihang nagsulti siya, o nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan. So, kinsa man ang liho, Jesus Christ was in the flesh, incarnate siya, God incarnate, sa tupad Diyos siya nga nahimong tao. Remember, gihubo ni Jesus Christ ang iyang pagka-Diyos. Wa yun niya gamita ang iyang gahom in any way, para mohimo og pagsabot nila kundili ang balang espiritu nagpasabot kanila samtang sila naglakaw sa kadalanan. So nibalik sila sa Jerusalem, ni-report sila pag-abot lang ato ilang nakitaan ang 11 ka disipulo kay -1 man no, namatay man si Judas. Sa diyan sige sila istorya, si Jesus Christ ni butho na pod, bang, out of nowhere, and then ipakita niya ang iyang tiil o ang iyang kamot nga siya jud ang buhi nga Dios nga nisaad nga sa katulong ka adlaw mabanhaw siya. Nga siya nga ilang teacher, iyang leader nga gilansang sa krus, buhi siya nga dako. Humanana giask siya na may pagkaon diha. Okay? So yang gipakita nga dili ni kalagdi ni espiritu ang ilang nakita. Ug mao ning sa verses 44 to 48 nga nag-ingon siya dinhi. Unya mingon siya kanila, kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo, samtang uban pa ko kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balawod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug mingon siya kanila, kini mao ang naisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem, kay kamo ang saksi ni ining mga butanga. So makita nato magsuunan nga ang balang espiritu nagpasabot kanila, pinaagi ni Jesus Christ nga mao nahimong Bible study leader ngadto nila, ug mao na ang works sa Holy Spirit. Iyang himuon nga makasabot ang mga tao kinsa si Jesus Christ. Ug katong makasabot rasad, ako lang nani i-qualify, katong ganahan makailag jud sa Ginoo. Sila lang makailag kinsa si Jesus o unsa ang iyang na-accomplish sa cross para kanato ug kini nahisulat sa Biblia.
Mana nga, ang pagbasa sa Biblia, dili mahimo sa yano nga panghunahuna. Kinahanglan tag panglamdag. Kinahanglan mo basa ka nga giuhaw ka. Kaya parabito ng pakanon ka, wa ka gigutom. Mga na ra makagka. Pero kung gutom kay katagaan kag pagkaon din ha, alami kaayo. Uy, bisa pa nagwaylasab sa po panay asin. Para nimo, lami kaayo. So, akong ga-emphasize, ang katong buot makailan ni Jesus Christ, maulang ang lamdagan sa balang espiritu. Kay dili siya muyariano sa pagpalamdag sa tao kung wala sila'y hunger, kauhaw, o kagutom. So, kay ang intention sa kadaganan sa mga tao, head knowledge, ganahan lang silang murakibaw sila. Labi na kung ang ilang para nila, mas bright sila sa Ginoo. So, ang ilang panghunahuna diri sa ilang utok mo ay ilang ibutang diha sa Biblia ug ang balang espiritu nakibaw ni anak. So mao na nga sa dihang mo basa ta, magpaubos gyud ta, moingon gyud ta sa Ginoo. Ginoo, pasabta ko sa imong pulong. Buot ko makaila pa kanimo kaysa dihang makaila ta sa Ginoo, mas mailab ta sa Ginoo. However, makahibaw kang ang balang espiritu naa diha kanimo sa dihang maminaw kag mga sermon sama niini o nga makadungog ka o mubasa ka sa Biblia. Kaya nga naman sa iyang paglamdag, dunay buhaton ang balang espiritu. Nga ikaw mismo nakaingon ka, nga namang ani nakibation, na manifestation. Mo na itong nakita nga do sa mga duha ka disipulo, nga ningon sila, di ba sa iyang pag-explain, murag ang atong kasing-kasing na nagdilaab sa sulod. Now that is one example sa manifestation o pagpamatuod sa balang espiritu nga siya nagahatag og panglamdag sa imong panghunahuna. Ang uban is maka-feel sila murag naibugnaw kayo nga ni dagan ni dagayday sa ilang kaunuran o sa ilang spine. At times murag di ka kasabot murag malipayon kay kanya nan ganahan kay ka sa imong nadungog diha sa imong kasing-kasing. Daghang pang ubang pamaagi nga magmatuod ang balang espiritu nga siya, buhi siya, ug maong niyang katuyuan, sa dihang makailaka, ug lamdagan kaniya, muabli imong unahuna, ug makailaka, si Jesus Christ ragyud ay ang atong gikinahanglan sa atong kaluwasan, ug di na ka manampit o muagi paglaing mga tao. Kabalikon ko, ang tao is sinner, ug walay tao nga qualified, nga muduol pa kaniya para moadto kang Jesus Christ. Now, sa lain nga punto, ang balang espiritu, di lang kay mo lamdag siya, muhatag siya og gahom nga sa dihang makailaka ni Jesus Christ, ikaw sad mo sangyaw. Ikaw sad mo sultik kay mo lagi moingon ko. Ako pirmi ba is kay bata makakita ka og kanang sa ini kanang imong idol diha sa TV o sa salida. Nga sa dili imong nakitaan, di ba mura kag magkapakapaw, uy nakitaan jud nako si kuan mao ni mao na kay labi na kay bilib kay kaniya kay gwapa siya or may siya mo aksyon mao ni mao na. Di ba mo sulti ka? Na kung ikaw makahimamat jud ka sa Ginoo, mo tamimi ka, hilom ra ka, silent Christian ta. Dili pwede nga silent Christian ta oy. Ug labaw sa tanan, dili kay naka himamat nako butang talang na ako'y sabay mga kuanin ha, mga gwapo nga mga sa inyo mga artista din ha. Butang talaga ganahan kay ko ng artista ha. Butang ka si artista A. Ako ni mamat ganahan kay ko niya. Muisgot kay kong ni artista B. Anong isgot mo kong artista B? Ni artista A ko bisag gitabangan pa ko ani ni Pulano, ni Pulana para ko makailan niya ang ako jung pagtan-aw will be anang tawhana. The same dihas ni Jesus Christ. Kung nahimo siyang realidad, nahimo siyang tinuod, nga sa imong unahuna, bisag di na to siya mahikap, di na to siya makita, pero ato siyang nasinati sa atong espirituhanong mga mata, o ato siyang nahikap sa atong espirituhanong mga kamot, o atong nasinati ang pagkakus sa Ginoo nato, gingnan ta, gipasaylo ti ka, tatanan mo mga sala. Dili ka mausab, dili ka magsaba, Ginoo go na gamhanan sa tanan tagiya sa langit ug sa yuta, muhilom ra ka. Manang parana kong Kristiyano nga hilom ra kay may tungod sa Ginoo. Wa sila na in love, wa pa sila na believe. Ila lang gidawat, gihimo ra nilang amigo, gihimo ra nilang abay. Para sa mga tao ba andun ay mga espiritu nga magkuyog-kuyog nila.
Yang magstorya lakit lang sa istorya. Ikaw, so istorya di akong abay. But this is Holy Spirit. This is God in reality. Mo na nga, ikaw tugahan ka sa Ginoo nga musangyaw ka. Mo na makita na to sa Acts or Buhat chapter 1 verse 8. Nga ningon din si Jesus Christ sa dihang padung na siya mukayob sa langit. Ningon siya, apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, Samaria ug sa tibuok kalibutan. Manang di ka mahimo maghilom-hilom ra ka. You want to tell somebody nga doon na kay nakangkon o nadawat o nindot nga nahitabo sa imong kinabuhi, di ka mo hilom. So man mangutana ko, pila man katawa imong gisangyawan, kumingon ka Christian ka, o kag kinsa nga nimong gida para imong sangyawon si Jesus Christ. Di kinahanglan og laing ngalan para isangyaw nimo si Jesus Christ. Di kinahanglan nimong dad-on pa siya nimo ni Adet para isangyaw panoonan mo si Jesus Christ. Maro pa kong abilin, mari pa kong sa akong brother si Rodrigo para unan ako isangyaw si Jesus Christ. Ikaw mismo na kay gahom sa pagsangyaw kung tinud-anay gigamit o gidawat nimo si Jesus Christ. Kay ang gahom sa Espiritu Santo is bigger than you. God is bigger than us. Okay, so kinsa may makaresist sa Ginoo? Kinsa may mayong Ginoo? Adi lang sa ko, Lord. Kay bisan pa sa atong kakuyaw, bisan pa sa imong nga kay takibaw, kuwang pa, still ang imong kasing-kasing murag magbuto-buto nga di ka kibaw. Unsa ang pagsulti, pero you will find yourself speaking and telling others about Jesus Christ. O mao na ang hitabo. Kaya sa atong initial nga pag-study sa Book of Acts, kay ni Huno matagkadiod na sa libro sa Buhat, para yuta makasabot din hinga, ang Book of Acts is the work of the Holy Spirit. Nga sa dihang girecord jud ang lihok sa balang Espiritu sa mga apostoles, makita na to nga si Peter, unsa si Peter? Ni sangyaw. Sa pagsangyaw niya, ni sangyaw ra siya ni Jesus Christ. O pila ka tawo ang iyang nadala? 3,000 sa kalag ngadto sa tilang ni Jesus Christ. O kaning mga 3,000 ka mga katawhan, sila sad ang nagsige na sa istorya sa uban may tungod ni Jesus Christ. So, ebidensya to sa gahom sa balang Espiritu nga ni kunsat o ni abot dinha sa simbahan. Si Jesus Christ lang ang nagtukod. Walang nagtukod adto. No religion in this world can claim nga ilan ni nga simbahan. Dili, simbahan ni Jesus Christ. Amen? So, until now, ang gahom sa balang Espiritu, inyong masinati diha sa magpaminaw ninyo sa mga sermon. Diyos nun nga sermon. Tinud-anay nga pulong sa Diyos. Wise, laing sagol. Pure Word of God. Kaya dili ang preacher, dili ang nagwali sa makanako. Ang naghimo sa teksto, sa kaning ibat-bat, dili. Iya na. Way ako na. Kung mang namuambogay ko sa Ginoo na ako ang ilutang tanga. Kung ako'y nasulti while ko nagwalit tanga to makalimtan nila. Kay dili ang nagdala sa mensahe ang importante, kundi ang mensahe mismo. Mensahira ra ko, deliverer la ko. So, ang Holy Spirit maunay mo guide sa nagwali, maunay mo guide sa nagteach, unsay isulti, unsaon pagsulti, nga ang makatawhan makasabot sa pulong sa Dios, nga magdala og konbiksyon, no, makonsensya ta sa atong mga sala, makonbikto ta, o nga ang tao nga nakonbikto sa iyang sala ug anda mo biya sa iyang sala, mahimo siyang bag-ong tao. Mao na atong makita dinhi nga ang Holy Spirit sa iyang paghatag og gahom sa preaching sa usa ka tawo, ang tao nga nagdala sa mensahe ni Jesus Christ, dili mingon simbaha ko, dili mingon ako ang nindot, dili mingon ako ang duula. Muingon siya ngadto mo ni Jesus Christ para sa inyong kaluwasan, para mahimaya ang Diyos Amahan. Kay sama ni John the Baptist, di ba? Ni point siya sa mga disipulo niya ngadto ni Jesus Christ. Wa siya ni point ngadto niya. So mo na nga kung ang preacher
nahimong mas dako pa siya kaysa mensahe, dili nang gikan sa Ginoo. Bisan pag mukutlo pa siya mahitungod sa mga pulong sa Dios, mo-mention siya nini, bisa pag memorize niya ang pulong sa Dios, kung bisa pag nag-exegesis siya nini, pero ang pulong o ang mensahe o ang purpose sa iyang mensahe para ang mga tao muday niya, mo na gitawag og man-centered church. Palayo mo ni anak. Dapat di siya masikat. Ang masikat ang Ginoo. Muna mo arita sa katulong nga punto sa paghimaya sa balang espiritu ni Kristo. Regeneration. Paghatag og bagong kinabuhi. Again, ang John chapter 3 verse 5 and 6 gi-record sa ni sa ang conversation ni Jesus sa usa ka tawo nga taas kay og status sa kinabuhi, taas og nakabot kay pare siya, member siya sa Jewish ruling council. Ang nga niya si Nicodemus. Ug unsay magibuhat aning tawhana, niduol siya ni Jesus Christ og gabi. Kay niila siya nga si Jesus Christ gikan magtutudlo ang iyang tan-aw lang sa. Magtutudlo siya gikan sa Dios kay ang kinalahang mga gipangbuhat niya di mahimo kung di siya gikan sa Ginoo. Sumora na. Kanalang siya mo istorya ni Jesus Christ may tungod niya anak. Dili si Jesus Christ nakahibaw ng daan. Nga dunay kauhaw, dunay something kulang sa kasing-kasing ni Nicodemus, mao nga siya nakigistorya sa Ginoo. There's a hunger. Mao na ang tubag ni Jesus Christ sa chapter 3 mao ni. Tingnan niya si Nicodemus, magtutudlo ni ha, pari ni, kanang kabisado kay sa pulong sa Ginoo, pero wa gyapon ka gets. May tungod sa kaluwasan, nisulti si Jesus niya, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios. Gawas kon, mataw siya pinaagi sa tubig o sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao rasad. O ang gianak sa espiritu, espiritu sab. Ayaw kahibulo nga ako nag-ingon kanimo, nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin muhuros bisan asa kini buot mo padulong. Badungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin kini gikan o asa kini padulong. Sama usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. So in short, si Jesus Christ was telling this person unsaon ang tao nga mataw pag-usab, dili ni iyang kaugalingon ganing kapilian. Kung dili kapilian sa barang espiritu nga mupili kaniya nga nakadungog na pirmi sa pulong sa Ginoo nga kanisiya mataw pag-usap. So si Jesus Christ, in other words, nagdalag kaluwasan aning relihoso kayo nga tao, taas kay posisyon sa iyang reliyon apan how ang kasing-kasing nga bisan pa sa tanan nga iyang nagkabot ning kalibutana ug sa iyang status na kay dato maning kadaghanan nga mga relosong mga tao labi na ko kaparian, tagaan siya direct pero simple nga explanation ni Jesus Christ nga unsaon nga siya makatagamtam sa tinuod nga bahandi ning kalibutana ug mao lang na kung siya mataw pag-usab pinaagi sa espiritu sa Dios. So klaro kay nga indikasyon ni nga ang balang espiritu lamang ang makahatag og bag-ong kinabuhi sa tao. Dili kay nagsigig simba nini sud ka born again nga church o asa ka nga simbahana nya para nimo kay imo nagihatag imong kinabuhi sa Ginoo, pero kung wa ang balang espiritu sa imong kinabuhi, way metabo sa imong life. May lang kay kasagawas nun, religious kaayo pero dili godly. Why mga kausaban, which is one thing atong makita-ano niya by next by next week o paminaw mo pagbalik. So mao na nga ang requirement, ang gipangayo sa ni Ginoong Hesus nga iyang gihatag nga ang tao makasud lang sa gingharian sa Dios dili sa iyang religious activities. Dili sa iyang posisyon o gahom nga iyang na-attain tungod kay siya na nanihaan nga punduka o sa iyang mga mind buhat o sa iyang pagtuman sa balaod kay wa man joy makatuman sa balaod nga dili mo pakyas. Okay? So, si Jesus Christ klaro nga nisulti in verse 5. Sultihan ko ikaw sa tinod, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon mataw siya sa tubig o sa espiritu. Ang tubig simbolo sa paglimpyo.
ug ako nituo sama sa ubang mga Bible scholars nga ni-refer ni sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios sa diyang makadungog ka o gipasabot ka sa balang espiritu, kay sigar ka kadungog pero wa ka napasabot sa balang espiritu. Kay wa sa kananita sa kamatuoran, di jud ka malimpyuhan, di ba? Pag ang tao nga ganahan siya nga malimpyuhan siya kay nangita siya og tinud nga kaluwasan, malimpyuhan siya sa dihang maminaw siya ang iyang mga mini nga mga pagtuon, ang mga mini niya nga mga nahibaw-an ma-erase na. Nya muhatag lang ko ninyo sa verses ani basahan ni Episo 5:26, Titus 3 kapitulo 5, 1 Pedro 1:23 o 1 Pedro 3:21. So ang espiritu din himao ang simbol sa gahom sa Dios. Nga makahimo ang Dios nga ang tao mataw pag-usab dili sa tinawhanon nga pamaagi kundi dili pinaagi sa balaang espiritu. Mao na nga kinahanglan ka mataw pag-usab sa Espiritu Santo. Now, ikaw pa nga bahin nga ang tao mahimaya ang Ginoong Hesukristo, mao kini iyang buhaton, iyang ipabalaan ang magtotoo. Roma 8:29 o Juan 3:2. Ang kaning sanctification gikan sa Greek word sanctos. Diin gikan ang atong pulong santos. So di ka kinahanglan ituboy. Tanaw nang imo investigate imong tanang mga maayong buhat niya ituboy ka para masantos ka. Ne, dili tanan nga naghinuso sa iyang sala. Tanan nga nidawat nga siya makasasala og niila nga si Jesus Ginoo gyud to, wa siya na kinahanglan pang tawo og lain nga Dios kay may laing Dios nga napakamatay kundi si Kristo Jesus lamang. Siya mahimo siyang santos. Ug makita sa gana nimo sa mga sinulat ni San Pablo nga pirmi siya maingon nga sa mga santos sa Episo, sa mga santos sa Corinto, daghan ang mga santos. Daghan kayo man ang santos dili kinahanglan simbahong. Sundon lang ilang kinabuhi. Dili sa mahimong imong sudlon o imong pangayuan og tabang para moadto kas langit, dili. Kaya ang meaning yun sa santos is set apart. Gi-set apart ka para mahimo kang balaan. Mao nang gihimo sa balang espiritu. Iyang gilain ang tao nga nila sa Diyos nga anak. Okay? Aron ang iyang kinabuhi mahimo ng balaan, lahi na. Then makapanglihok siya. Iyang umulon, iyang i-transform, iyang usbon ang ngilad nga kinabuhi sa usa ka tawo ngadto sa usa ka nindot na nga kinabuhi. Example ani masuk-anon kay ka. Or kuan kay ka kanang kusog kay ka himantayon kay ka. O bakakon kay ka. Kanang mga kinaiyaha, dapat mawagtang na. Labi ka nila mga tao nga masuk-anon kayo, niya mutubag o pinasing ka. Sino ba? Di ba na mo dyan ako sultihan? Na-issue. Anong kailangan dyan ka mo syagit? Anong kailangan dyan ka masuko? Kung naa ka ipaabot. There's something there. Sa tupawa pa na usab. Mga himantayo, libakira, mamasa og mga sali, mga sayop sa ubang mga tao. Ipahid nila ang ilang sala ngadto sa ubang mga tao. Ulipon og drugas, ulipon og sexual immoralidad, ug uban pa. Mayo kay sa gawas pero daghan kayo tinaguan sa sulod. Dili na sila tinuray nga santos, wa na sila tinuray na tao pag-usab, wa na sila tinuray born again. Mo na nga that is para nako gyud ang presence sa Holy Spirit sa kinabuhi sa tao is a proof nga kaning tawhana nakaila jud og buhi nga tinuod nga Dios. Kay baba mo nga kita gibuhat ta sa image and likeness ni Jesus Christ sa Ginoo. Genesis chapter 1 verse 26 o verse 27, chapter 1 verse 1 o chapter 9 verse 6. Di tagikan sa apes. Wata ni evolve, mura-mura unggoy anana ta niya human karong anam na taga-straight. Mo ni naa, ang sala sa dang lisod sa kalibutan, kita nga nahimong anak sa Dios on the image and likeness of God, nahimo natang image and likeness ni Adam tungod kay ato nang nasunod ang kinaiya nga makasasala.
Ako na ni-explain unya later on more by next week, so stand by. So, I will not stay long aning mga butanga. So, ang Holy Spirit, mo glorify sa Ginoo, sa Diyos Amahan, pinagi ni Jesus Christ, pinagi sa pag-usab sa imong dagan sa imong kinabuhi, imong dagan sa imong pangunahuna, ang dagan sa imong kasing-kasing, mausab ka, back ngadto sa image sa Ginoo. Kay nasayod ta nga ang Ginoo is muli kay og sala, kay balaan man siya. Mo bitaw na ang Ginoo dili siya makatan-aw sa tao ug iyang gihatag ang iyang bugtong anak kay si Jesus Christ nahimong sala. Nag-exchange ang Ginoong Hesus ningon siya exchange sa lugar kamo tay hampakon sa akong amahan kay suko na kay ninyo kasi sige mo pakasala, ako ang magpahampak aron mabayran ninyo tanang mga sala. And at that moment nga gibayran ni Jesus Christ ang sala natong tanan, ang amahan nilingaw. And that was the most painful nga experience ni Jesus Christ. Dili ang mga labud, dili ang lansang, dili ang corona, dili nga hait kaayo. It was that moment nga ang amahan nilingaw niya aron ang tanang sala sa tanang tao kausalang mabayran for all time. So manang once and for all ang pagbayad sa atong mga sala. So sa dihang i-transform ka, dunay sanctification process na ay pamaagi. Hinahinayon kag umulon ka, yes. Dunay mga sala nga, dunay mga kinaiyata nga kanang mawagtang dayon. Example lagi na ko ana nga, ako init kay kugo nga tao, gamay pikay mo kung binuangan mo bagay yo dayon ta. And God was showing me immediately, kung saan ako pakibaw Ginoo nga na-jud ka nako, because I experienced a very lahi nga pamaagi nga I really saw kibaw ko ang Ginoo to, pero why now gaana siya iya kong giduphan kay mo try pag po kong lusot. In short, God showed me nga ganahan kag proof nga na ako nimo, imong kasuko akong gikuptan kay makilalis naman sa ko sa driver ng kalkalit og para jeepney driver sa akong tungod kay ganahan ako nga makisumbagay na sad ko niya. So God was telling me, and there were so many miracles na how is it possible nga makadungog ko tingog? Yakibaw ko di man scary kay hadlukan ba ko nga tao. Okay? Magisog-isog lang ko pero hadlukan kay ko. Pero wa ko mahadlok because the voice brings assurance and comfort sa akong kasing-kasing. Nga siya ang nagpadayon pag-usab ka nako. Now, diha badayon na wag tang ko humok na kay ko nga tao, hinay na kay ko musulti, di process ang akong change nga mausab ang akong kaisog. Okay? So, manang ang tao nga nagpadayon ang iyang kausaban is a proof nga dunay Ginoo nga tinuod nga mopuyo sa imong kasing-kasing ug muusab sa imong kinabuhi aron mahimaya si Kristo Jesus. Kaya ang pagdawat nato ni Jesus Christ, di na siyang murag basta-basta lang, di siya murag na tunol ni mong kwarta niya, mao imong gidawat, imong gigasto din humana. Dili. Si Jesus Christ ni bayad sa mahal niya nga dugo para maangkon kag pagbalik sa Dios Amahan. Pinaagi sa iyang dugo na limpyuhan ka o mutanaw ang amahan nimo, limpyo ka, blameless ka, righteous ka. Mao na nga ang atong daan kinaiya sa diha naglakaw kaning kalibutan na kung naadyo kay Ginoo, kung naa ang balang espiritu, magkawagtang ang atong mga sala. So nabitay ko kanta niya na ang akong old self is now like a shadow in the wall. Diba ang shadow? Kita lang ka imo ng shadow. Yan ay mga tao nga kailakay ni mo. Imo lang shadow kaila si Kuani. So ka na mag-anya ka na nga shadow. Di na mag-anam o ka dark. Mag-anam o ka ni peace. Kay more and more of Jesus sa imong kinabuhi. Din aka makitaan ang imong daan nga kinaiya dili na kita. So morning ang following verses. Nagsulti ka nato unsay mahitabo sa tao nga iyang gitugyan ang iyang kinabuhi diha sa Ginoo. So basahan ako ang Roma 8 bersikulo 29. Ningon dinhi si Pablo ang gasuwat niini, kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak.
So gilain ta para ang image of God, Jesus Christ, mo'y naa sa imo ng kinabuhi. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuong. 1 Juan 3:2, kapitulo 3, versikulo 2. Ningon si San Juan, Apostol San Juan, ningon siya, minahal ko mga igsoon, kita karon mga anak na sa Dios. Wala pa nato matino kung maunsa gayud unya kita, apan ang nasayra nato mao nga inigabot na ni Kristo, mahisama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iya gayong pagkasiya. Namutana ko ni kasi kitang Jesus Christ. Wala mo na ang images of Jesus Christ. Ang mga actors pa na niya gatong isimba. Dito mo simba na nila. Di makita ang Ginoo. Manang ang pagsimba na to sa Ginoo is spirit and in truth. Mo na nga, muhimo kog summary conclusion. O tuguti ko nga akong kutloon ang ESV Biblical Doctrine Overview Conclusion ani nga topic. Okay, sa ESV ni nag-ingon. Ang tanang tao, mahisama sila sa ilang gi-idol o ilang gi-lantaw, ilang gi-kuptan o may silang kinabuhi. So, kung musimba ka og Diyos nga dili mo lihok, may sama ka sa Diyos nga dili mo lihok, dili makasabot, dili makakita. Amen? Ug ang spirit, ang balang espiritu, maoy nagpanglihok aron ang atong gugma, ang atong desire ni Kristo, mas mudako o mas mulambo. Mas muhigugmata niya. Ug tungod kay mas mahigugmata niya, ang work sa balang espiritu makita sa atong kinabuhi. Amen? So the work of the Holy Spirit in the life of the person is the biggest para nako gyud, biggest proof na naa ka sa Ginoo. Had there been a change? Doon na ba'y kausaban sa imong kinabuhi? Ang kausaban ni pilit ra ba? Itong pagdawat mo ni Kristo na kausaban niya, maorag yun na imong balik-balik og istorya, wanay lain. Di ba ni mo ma-experience ang balang espiritu everyday? Dapat ma-experience na to. Dapat everyday gani doon natay istorya may tungod sa Ginoo. Muna nga atong isummarize pagbalik, ang balang espiritu, iyang gihimaya si Kristo Jesus, pinagi sa paglamdag sa Biblia, sa tanan nga buot makaila ni Kristo Jesus, isip Diyos ug manuluwas. Ikaduha, ang balang espiritu iyang gipataas si Jesus Christ, iyang gi-glorify ang Ginoo, iyang gihimaya ang Ginoo, nga si Kristo Jesus, pinagi sa iyang paghatag og tuga o gahom sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. So, di mahimo nga di ka makusangyaw sa Ebanghelyo. Ikatulo, ang balang espiritu, siya ang magdalag regeneration, pagkatao, pag-usab, o bagong kinabuhi sa tao. Kaya ang tatong tao rangan nito ni Jesus Christ, tinuray nga siya lang ang dalan, kamatuoran, o ang kinabuhi, makaangkon sa regeneration. Kaya daghan kayo karumingon nga born again sila, pero ay kausaban silang kinabuhi. O daghan pa kayo silang gibat-bat nga mga ngan, o dili si Jesus Christ. Kaya ang forgiveness sa atong mga sala ug ang bag-ong kinabuhi nga walay katapusan makuha lang ni Jesus Christ. Ang Holy Spirit nagpadayon siya sa paghimaya ni Jesus Christ sa pinaagi sa pagpabalaan nimo. Ipadayon ang kausaban nimo sa imong kinabuhi. Mo na ang tawo nga nakaila sa Ginoo dili magsigig pugong sa balang espiritu nga mausab siya. Kung dili abli kay siya mingon siya Ginoo kung sa kung sala sulti ko para maghinusol ko kung sa kung sayo prong adlaw pasaylo ako usba ko mangayo siya pirmi og tabang nga mausab siya dili kay mohunong siya ampo kay para niya nausab na siya pastilan yun ang istoryaha mga tao nga nagsalig sa ilang mga gipang buhat ug dili sa mabuhat ug gibuhat na sa balaang espiritu diha kanila. Mao na nga mo continue jud ang balaang espiritu sa pagpanglihok sa matag usa aron mahimaya ang Ginoo. So magigsunan karon nga nakibaw ka nga ang balaang espiritu di ay nagpanglihok niini mga butang nga upat ka butang apil na ang imong pagkabalaan ug ang imong pagkatawo pag-usab para mahimaya si Jesus Christ. Mao ta naabad jud nimo ang balang espiritu.
Makaingon ba yung ka born again ka? Ano makaingon maka born again ka? Doon na ba'y mga sigig ka usaban sa imong kinabuhi o ni stock up ka? Ano ni stock up ka? So, posible ang imong kausaban imura o nagpadayon jud ang balang espiritu. Ako nito nga kung kita naa ka o ikaw ako sa balang espiritu, magpadayon ang kausapan. Ug libaw sa tanan, nabakay gahom sa pagsangyaw ni Jesus Christ, lamang, wala laing ngalan, siya lang ang imong ipataas. Walay laing nga imong ipatupong diha, bisag ubos paggamay, pero ipatupong gihapon nimo, dili pwede. Si Jesus Christ lang bagayod ang gituhuan nimo nga magluluwas. Kay kung kining tanan, tubag nimo, yes, ang Holy Spirit jud na animo. Ug na-glorify jud ang amahan pinaagi ni Kristo Jesus ug sa work sa Holy Spirit sa imong kinabuhi. Manang moingon ko nimo, padayon, mamunga unta kag daghan, ug ikaw magpabilin ka sa gahom sa balaang espiritu. Kay right now, we have the Holy Spirit nga mugiya ka nato, mutabang ka nato, mupalig-on ka nato, mupasabot ka nato, mukonbikto ka nato, mukorek ka nato, mutudlo ka nato, mutrain ka nato, aron maiya kita through and through. Kaya kasagarduan sa kaluwasan, ang balang espiritu lamang usab ang makapadayag diha sa imong sulod nga iya gayod ikaw. So kung ikaw wala pa'y kasiguraduhan sa imong kinabuhi karon, mudasig ko kanimo paghinuso sa imong mga sala. O gina ang Ginoong Hesukristo, buot ko makaila kanimo Ginoo. Ug sugdi pagbasa sa Biblia, ayaw pagpakli-paklig asara ka sa imong gusto. Kana ganing salida, ganang kitang subo sinugdanan hangtod sa katapusan, Biblia pakaha, basaha. Ug sa imong pagbasa, kay daghang mga tao nagbasa nga wa gyapon kasabot nga ang Biblia may tungod lamang ni Kristo Jesus. Kay siya ang ipadala sa amahan nga ikaw ug ako malukat gikan sa atong pagkaulipon sa sala, pagkahugaw nato diha sa sala. Basaha o sa matagbasa nimo o sa pagpaminaw nimo mensahe sama niini karon, pangayo jud sa Ginoo paglandag. Ilihok na sa balaang espiritu. O higala, ako nang ipasa nimo ang pulong sa Dios. Nanani mo unsay buhaton nimo, unsay response mo sa pulong sa Ginoo. Amen. So mag-ampo kita lang itong amahan. What a wonderful, beautiful God indeed you are. Kanunay ka nagpahimangno, nagsulti, nagwarning, nagtudlo, nagdasig kanamo. Aron kami makakabuot gayud sa tinuod nga kaymayaan o tinuod nga kinabuhi. Kay kinabuhi ning kalibutan na kung wala ka, wag gyud Ginoo. Father, nagampo ako nga kinsa man ang naminaw karon nga nakasinati og kauhaw, tabangi pa siya Ginoong Dios, nga moinom pa siya daghan nga tubig nga mao ang tubig sa pulong sa Dios ni Kristo Jesus nga mohatag og kaluwasan. Himo ang tanang mga wali sa tanang mga pastor karon nga nagtinuod og paglakaw kanimo, mayra iyang mapaminaw. Ayaw tuguting ang kaaway, mulingla pa sa mga nangita kanimo Ginoo. Lord, have mercy. Kung gikaluyan mo ako, kaluyi usab sila. Kung gipasinati mo ako sa imong gahom, pasinatia usab sila. Ginoo, di man kinahanglan mapastor ka para mo sangyaw. Di man kinahanglan mapastor ka para ka mausab. Kay daghang sa ganay mini nga pastor Ginoo. O amahan nga moyo en taon kami. Di sa ko kapanghambog sa mga kausaban ako kay ikaw man eh. Kay kung wa pa ko ning pakitaon sa ko kangilad kahugaw, ug wa ko nimo pakitaa sa akong pagkasalbahis nga nauwaw ko Ginoong Dios sa pagtan-aw kay sa akong kahugawan. Kung wa ko nimo lingia, di sad ko kailan nimo. Ikaw ang maluluyon nga Dios. Kaluy intang ng daghang mga kalagkarang.
Apil na makatawhan nga among gikapangkabot, kipang-ampo o Ginoong Dios. Among mga family, among mga classmates, among mga office mates, kaniadto, among mga silingan, makigalaan, mga barkada, uban pa amahan, mga kaparentihan. Lord, have mercy. We ask of Thee. In the mighty name of Your Son, Jesus Christ, for You alone deserve all the glory, the honor, the praises. In Jesus' name, Amen. Maigsunan, kung ikaw Kristohano na pakakabasa ni ini, go to Living Word Christian Churches of Cebu, Banawa. Tanawa din ha, kalimot lang sa ko, sorry kaayo ani Brother Mel. Dunay numbers nga nga maka-order ka ni ani nga book. Okay? Basahan ni. It will tell you nga ang ato ra jung gikanahanglan si Kristo Jesus ra. Period. Kaduhaning libro sa among head pastor si Brother Mel Pastor Mel Caparos, and it will help you really to understand more o to grow more in the Lord. Iyaning mga insights o experiences niya sa Ginoo. Okay? So, please buy this one and give it to some of your friends. Kaysa magpalit kag libro nga way unod, way sud, dili makapabag-o o dili makapahimo sa katawo nga medyo badlungon nga insakto. Daghan na kayong badlungon, enough na. Tagay sila ni ini mga libro ha, and most of all, magampo ka para nila nga makaila sila sa buhay nga Dios. Kani mao ni ang pinakalindot nga libro. So, I praise and thank the Lord also for my team. Actually, kani magwali ko na akong mga family members din he. And I praise God for them kay sila sa dang akong team nga nag-help ani nga mapadayag, maabot sa imo kini nga mensahe sa Ginoo. So Lord, thank you for my team, O God, and I hope to see you by next week. God bless you.